Ay, lapit ko lang pa. Ay, shoot. Ay, shoot, shoot. Ay, shoot, shoot. Okay. Ay, nge. Ay, nasa tilakang. Hi guys! Welcome back to our channel with Nanay. Nanay, hi ka. Hi. For today's video, kakabsat, ako nga kapagayam, kastay kit daw yo at tuyin tiya Bad Dog action game. Dahito yun, katurang ninyo nga makikigtot ni Nanay. We're going to play this game as requested by Bogs and kay Food Venture. Aw, aw. Ba't nagtubutok? Ay, latag. Ay. Ang itatod ko lang silatag. Ni? Nagsinagod. Yan. Silatag ko. Ito na po ang request nyo guys. Sapay kung mata magustuhan ninyo ti arami din may content itagtagin ni Nanay Lydia. Okay. Ito ni pa Yan. So yun guys, nalagyan na po natin ng battery ang ating battery operated toy ko na puma. Game ka na ba? Game ka na ba bang? Ay, game ka na ba? Ay, Game ka na ba? game ka na ba? Okay. Ito na. Ay, shoot, shoot, okay. Ay, ay. Nagulat. Nagigtot ako na yung Nanay. Yung mechanics na dahito yung game Nanay at bunot ka. Tatadi mabunot mo, talo ko mga tulang nga red, talo nga red iti. Tangkaw. Alaem. Using this, this ipit. Ay, mo tumanong. Data! Ay, nangapangalangat ka na. Ay, latag na. Pangalan na kilatag na ta. Latik na nga. Latag na. Kanon na. Yating ang kita. Ay, nyamuteng. Ay, ipit-pitin lang tao. Ay, ano po ito? Good news. Makitry ta. Nagbunot ka. May isa nga yellow. Pital? Wala, may isa nga yellow. Kumbaga, ngay. Basta gala ka lang. Nga, meron ko lang. Oo. Ay, mamanaw nga rin. Alex, kunyari, basta trial lang kasi. Talong nga. Oh, talong nga rin. Talong nga rin. Talong nga rin. Ano yun? Ayun. Hello ka. Sige Oy! Wow. Tulang ka. Ay! Ay, nge! Ay! Ay, mo. Ay, sinapit ko. Hindi, madilim ko yung tungkik. Ay, naupo itong ano. Ay, ang galing ng tungkik. Ay, ang galing ng sinapit. Ayan. Sige Ay, madimol, hindi umipay. Ay, nasa tilakang. Ang nagas dyan. Wala eh, nagang-awit tilangit ang... Ay, wak. Madimol. Ay, nabutong manong, inaalam. Day, magkilatag ka. Lang. Kasi natin ng ginatag ka. ulit. Ay, may sundan. Bam. Sino muna?
nanay. Oh, may sarap tulang. Ah, may sarap tulang. May sanga? May sarap latag. May sanga? May sarap tulang. Ah, tulang nga kulay. Kuraw. Ay, ay siya may Si Kabay. buti. May isa lang ko. Ah, talo nga rin. Talo ka rin. Ay, red. Ay. Ay. May isa. Ay, tagtagir-girak talaga. Ay, narigat siya. Dua. Ay, nagutom. Ay, nagutom. Oo, amin sarang. Ay, manaw. Ay. Tagtagir-girak. Alam. Oh. Ay, hindi. Ay, siya. Ay, natira. Ay, buwa talong patira. Ay, Oh, si Kamit din. Oh, ay, talong nga blow. Talong nga blow nga latag. Alapit dyan. Apay. Tukbaw. Ala, mga ayamaw. May nagkaligusan. Ang tukbaw. Ang tukbak. Bagtang may subo di makita na eh. Haan, adi. Awan sapay may blong na iruhan. Awan. O, talo. Ay, kulo. Ay, talong kulo. Ay, Talo nga blong. 1 point. ay, namabubuting ko. Ay, lakit ko. Ang tikbam. Ay, Hindi ko. Ano nalamin mo? ay. Wow! Wow! Wala ko tigikit. Yaw! Ay, nangyaw, nyaw, nyaw. Ayan! Ngayon nagatuman natin naglalatan. Ay, latin ko. Yellow tinwag. Ay, yellow si puso. Ay, kanta ti tricks. Ay, kanta ti kuana, tricks mananay. Tapos dito brain. Chuck and poita. Kasi no ti maabak, iso ti ag, bunot. Sa agala. Okay, bato. Pik. Ni Ay, abay. Basta lang ni, oh, ay ano ba? Gunting, bato, kinpapel. Ay, Sige. guys. Bato, pik. Nay, naaba ka. Nay, talong nga blue. Talong. Ay, nyaw. Wala point. Ay, mo pa. Points. 3 points. Allah, next. Kasi, ang nagbutak. Ay, Bunot ka na, conformit ka. Di ba isang yellow? ay, shit. Oh, may sa. Pagbunutin na ako. Sige. Ako may isa na rin. Tulang natin. May isa na rin. Bunot ka niya. Ay, tulong nga blow. Wala. Wala. Alam, si uling. Ano, ba't sila tayo? Wala, magbigat mo.
Ay, natin nagtuluto. Ay. Ay, ho. Ho. Ala, ganda na eh. Ganda na eh. Ay, ba. Ala. Ay, wow. Ay, Nay, oh, pag nurmur-mur. Sige awan pa nirwar yaw? Ang pinaywang tao. Dua. Dua dito. Niya, doon kaya magliga mo. Ay, no. Ay, buong manong batog. Ay, nangyari. Sige, sige. Sige Oh, sila ko. Ay, naawon tago muli ka natin. Nangangor. Kini na melatag. Galing doon sampai to. Ikaw. Ni, awan pa na irwar. Nawan pa, ipon-puraw. Uli. Nagliga mo. Ay, Nick. 1 point. Then, Ay, so. Ay, yo. Ano niya? Perfect. pagbunong ko na may pagbunong ko sige sige Ah, ito sa kasiyang ano? Gabi sa lata! Ay, yakin. Eh, nawang click naman. Alright. Butok ko kasi ako. Lubat sama tayo. Nailobat tayo. Okay. Yelo ko ma. Deso ko na ka. Diyan. Hey, blue. Dalawang blue. Wala, awan. May sabi mo ila. Ano talaga dito na ka? 1 point. Ay, bunda. Ay, lapag. Ay. Ngaw. Ngaw. Ay. Ay, yo. Ulit! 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 Ano di? Imparabaw na kayo. Imparabaw na kayo. Ay, yo. Perfect. Lain. May perfect. Okay. Nabara yan. Ay, dalawang blue. Ang blue. Bunot na sa ulit yun. Tinatag. Ay, isang red. Oh, may isang red. Ako. Ah, perfect. Next. Next. Lobat summit din. Lobat summit din. May ayaw mo. Ay, ito na. Talo ko yan. Ano ba yan? Isa. 1 point. 1 point. Ay, short.
Ay. Wala. Malipay. Dua. Dua. Isa pa. Ayaw. Kapek. Taglain. Lubat samit na mini. Talong nga red. Ay, syok. Lobat. 1. Exit kami. 2. Ngap, ngap. Lobat na. Kaya nga, naglaka mo maglubang. Ay, yok, yok. Lobat eh. Lobat. Wait, exit kami. Naglaka mo maglubang. Gusto ka ng battery. I-on nyo man, nanay. Kaya yung mata ko. Bali na yun. Okay. Si kayong san. Go. It's Nanay's turn. Nga, dua. Dua. Dalawang white. May isa. 1 point. Dua. Yo. Nam! Ay, ngap, ngap, token. Nam! Ay, ngap, ngap, token. Anan! Ay, open mo, nanay. Yo. Awang kito. Ay, mati ka rin. Ay, talo nga rin. Hello, pati. 1. 1 point. Oh, akan yan. Pak, kumagat. Ito naman nanay, kasi mo. Ingatan mo. Ay, ay. Bakit talaga ang nakaya yan? Ang nakaya. Lobat. Oh, play. Kawandayaan na kape yan. Tagi-talong. Ay, ganito na lang. Ay. 5. Bunot pala tagaya min nanay. Ay, kwa. Bunot ka to, bunot mo ditay. Wait lang ah. Open mo pa yung kanya. Ayutin pa. Ay, syok. Jack. No. Talo nga yellow. Ay, syok. Hello. 1 kyok. Ay, 1 kyok. 1 point. 1 point. 1 kyok. Kyok. Ay, no. Hello. Dua. 2 point. Tupo, suglay nga. Ay, talo yan. Talong. 3 point. Ah, ang galing. Masya mo, bunutak mo.
Yay! Ang kagkabaw na. Ay, ang kagkabaw na. Sumula iso. Ibang ka lang. Duwang nga blow. Dua nga blue. Duwang nga blow. Ang tukbaw tinatin. 1 point. 2 point. Ay, nyo. What? Ito. 2 point. Bata ko. Yapi nga. Good. Ay, may isa mo na yun. May isang white. Pwede magtukbaw. Ay, tukbaw. Ay. Hala. Ay. Ay. Ngayon, kita naman dito lang. Ay. Kurang. Kita mo, dapat pa na. Marang namin ganun niya. Matang. Kasama ka? Ano yung iluin mo? Ay, bubuya ka na. Aha. 1 point. Isa pa. Ayaw. 3 point. Agree ka ba? Ay, no, water. Aspak mo lang adik wa. Battery na. Gusto mo lang ang tuk-tuk babo na. Sayang. 2 point. Hey. Good. Siya mo. Ayan. 1 to lang. Ay, Isa ka yellow. 1 to lang. Tuk-tuk bawal. Nay, talong to lang maratag. Talong red. Hey. 1 point. 2 point. 3 point. Ay, 3 point. Ay, nyam. Ngayon mo din, talaga na Tama din ano na natin. Loko. Tumagal kay battery na. Talong yellow. Oh, dalawa na lang ang yellow. Sorry. 1, point. 2. Ngayon na, batak, talong nga blow. Talong nga blue. Dapat. Sige. Malubat. Naman, mali na ako. Wow! Ah! Dua. Ang sobrang tinatin ikaw! Sobrang tinatin ikaw! Ay, tulbaw! Oh, 3 point to. Ay. Kasi nag-ate. Dalawang blue. Hindi may sabro. Ano yung swerte? Ay, Ay, drop. Wak. Talaga. Ito na lang. Ang kuripe lang, hindi lang. Ang kuripe. Kasi yung na. Ay, okay. Sampay nga ta. One point. Dua nga white. Kapalitan pa natin lahat ng bibig. Anang. Di ba?
Hindi ko pa lang. Ay, lapit ko lang pa. Hindi ko na. Eh, pwede sa lang ito. Hindi ko lang. Ito ko pa lang. Manay. Yan. Close. Lobat na. Nagkuha man natin battery. Naiwan to lang. Old stock. Oh, may isang white man eh. May isang